Grabe, sige ram tagpanilhig diri sa balay. Matugkan kita tutoy ani ba? Ay, salamat. Managyud. Ay, kapuya gid diri sa balay mabilin Di gid lalim trabaho sa tong asawa ani. Taod-taod lang sig panglimpyo. Oh, limpyo na ni karon. Taod-taod na pud ani. Magkalat pud ni batang gamay na pud. Silhig na pud ta. Uyay mabilin sa balay. Anak mo po. Kung awar good, maay na matubag. Napagihugason naghulat. Naon sa utong hugason, be? Grabe naman niya, May kahumaan ang trabaho diri. Pag-human na po aling hugas ron. Prepare na po para paniud to. Kuya diri, lakaw mo diyang mama ba? Ay, ate! Ate, yung nakagligo diha. Palihog sa palit og lamas sa tindahan, be. Magluto ko para paniod to. Usa man? Usa man bataan ni makuyawan mo dito. Nang sali ka? May something. Usa may something. Dili pa po. Nasamad siya pero dili man siya sakit. Murag na ay dogs. Hala. Ate, dalaga na ka, te. Mukha, wala bagay mong mama, nilakaw pa dyan. Mukha ni, Sabi. Nasamad ako ni pa. Anong karon pa man na, Ay, sabi ka, dali lang. Ikuntakon sa ako yung mama. Malasa po dani, Anong karon pa man na, The subscriber cannot be reached. Agad Please try makuntak. again later. Kita. Saan na ako kubalo ang taon anak ti, Ay sabi, ay, ato sa gawas ti kaw. Iyan ni buhat ati. Nayhagdanan dito kaw. Ambak sa ikatulog ang. Ano man? Basta yun sa pangitan ati. Nako na sa gawas kaw. Basta ambak sa ikatulog ang ha. Kung takong sa nako yung mama. Hindi ay. Yan na, karon kung nilakaw-lakaw, Nawerlan, tani ba? Ayun na, hindi sa feeling. Pag naglalaki na lang ko. Saan na naman? Ito ra! Ama po, lakaw-lakaw man. Kung sa ganitong giingon ni Papa nga, ikatulong nga ang 1, 2, 3. Ay, dire! Pa! Papa! Sa man, kuntak ko sa mama. Lisod mo kayo pa awa! Oh, nadaling ka tulo! Layor kay ko! Ay na, maglisod yung ka anak, kay baliktad man ka. Ay, baliktad di ko unsa man day anak. Oh, maglisod na lang ko. Oh, maanak ko. Oh. Imbot ni mo bahala ka diha.